Day gitagaan din ako ang second wife ni fatherland ani day upang pagwapa. Kay kani mga second wife ni fatherland day kay hilipod kay ni siya magpapiling gwapa ba. Mo na samtang nagkaon ko ani day kay lagi day naglungag og saging ani day kay grabe ka ulan ng among lugar ani diri sa Buk. Unya aning adlaw man gud day is mauli na kog Iligan City ani. Then wala siya nagdahom ani day nga para sa iya din nga ako ang gibutang sa ko ang kili. Kay ganahan man gud kay ng second wife ni fatherland day nga magnusos-nos siya siyang nawong. Muna before ko ni uli sa mambuki day is gipalitan sa siya nako daan og mga cream. So set day na akong gihatag sa iya day no kay para mogwapa jud siya og samot ba please lang. O kana ding orange siya yung nakita day no haplas day na day no dili na para siyang nawong. Kay base no niya ba natingala mo nganong nay orange diha please lang. Bitaw day gituluan din ako ang second wife ni fatherland ana day kung unsaon niya paggamit. Kay mao man gud kalipay sa second wife ni fatherland day. Kay katumang kong gilaag nako siya sa mall day gusto siya magpapalit siya og nudnud. Mo nang niana ko sa iya nga ordira lang nako siya. Kay kung unsay kalipay sa tawo day no kung makahatag mga tagamay nga pamaagi day is ato nang tagaan oy. Kay kani mo second wife ni fatherland day kasagaran mo kong kalipay ani day is mga pagpagwapa ra ba. Ay Diyos mio day piling gwapa sa ni second wife ni fatherland. Muna every time nga magkuyog mi ani niya day og mga groceryhan day magpapalit yun ni siya sa kuha og toner. Kay lagi daw day ganahan daw kuno kay siya nga na siya inudnod sihang nawong. Pero di man niyo makita day sa tong screen day nga nalipay yun siya. Pero katong nisulod siya sa kwarto nilang fatherland. Ning ana siya ni fatherland nga gitagaan daw nako siya para pagwapa. Mo nang nalipay daw kuno kay siya maayo day kay lagi gitagaan daw nako siya pagwapa. Kay daaman sad gud koy gihatag ni fatherland ani. Mo nang gitagaan po nako ang iyang second wife. Kay lahi man guguday gusto nako pata sila ba. Mo nang dili po siguro ni kaana ang second wife ni fatherland. Nga ako ang pinalabi si fatherland kay kung unsa na ni fatherland mao man pud ang iya hagot. Kay kung muhatag ko ni fatherland og kwarta day ako man pud siyang tagaan. Kung unsa sad nga pagkaon nga ako ang palitan ni fatherland day maupod sad pud ang makaon niya. Kay siyempre kalipay biya na siya ni fatherland day no. Bitaw day oy ako mangguday is dili jud ko hangol. Og dili sad ko dapat mohangol day sa gagmay nga pamaagi ba. Kay kung unsa mga tukaya nako ihatag day is ihatag jud nako. Og kanisang second wife ni fatherland day is dili pud ni siya kabalo maulaw sa mua. Mangayo og mangayo jud ni siya day kung na siya gustong pangayoon sa mua. Mao na pag nami ikahatag day is mohatag jud mi ani niya. Mao na nakoy nabasan sa comment section day nga pinalabi ra daw nako si fatherland. Dili man ako pinalabi si fatherland day kay kung unsa na ni fatherland naapod sa iyang second wife. Ug ako sa day siyang gitagaan ani day og bag-o nga lipstick. Kay ang lipstick man gud nga last nga akong gihatag sa iya day is gamay na lang daw kuno ba. Mo nang gipalitan na lang sa pud nako siya bag-o na pud nga lipstick. Og anyway day mo ra day to ko i-share sa inyo no og dire na day ko mag-end. I'm Emily and thank you for watching manambay mo.